Maayong buntag! Welcome to Teacher Lynn's class. Karong adlaw, hisgutan nato ang music sa ikaduhang quarter. Kini ang mga goals nato karong adlaw. Pag-ila sa Kataason o Kaubuson sa Tono. Pagtubag sa hanay sa tono o pitch nga imong nadunggan pinaagi sa mga lihok sa lawas, pagkanta o pagpatingog. Pag-ila sa lihok sa melodiya sa nagkalain laing direksyon. Pag-ila sa sinugdanan o katapusan sa kanta. Pag-ila sa similar o dissimilar nga mga musical lines. Andam na ba ka? Sige, sugdan ta! Sutaa kung taas o ubos ba ang tono sa mga dibuho. Kung taas, ipakita ang thumbs up or like. Kung ubos, ipakita ang thumbs down or dislike. Ang tono sa tugtugaok sa manok, taas o ubos. Taas. Ang pagpakpak sa imong mga kamot. Taas. Ang pagtingog sa alarm clock. Taas. Ang tingog sa baka. Ubos. Ang tingog sa langgam. Taas. Natubag ba nimo ang mga dibuho nga sakto? Gold star ka, palangga! Kini ang hulagway sa mga tono sa music. Ang pinakaubos nga bata maoy pinakaubos nga tono nga tingog sa do. Ug ang bata nga naa sa pinakataas maoy pinakataas nga tono sa tingog sa do. Tan-awa ang hulagway o litrato sa upat ka bata ug ilha ang ilang tingog o tono. Unsa nga tono ang nawala base sa litrato nga imong nakita sa ubos? Re, fa, la, si. Kay natubag nimo ang atong gibuhat, high five! Basihan ang eskala sa pagtubag sa mga pangutana nga mosunod. Number 1. Unsa ang may mubo nga tono? A. Do. B. Sol. C. La. D. Wala sa gipilian. Ang saktong tubag, A. Do. Number 2. Unsa ang may taas nga tono? A. Do. B. Sol. C. Re. D. Wala sa gipilian. Ang saktong tubag, B. Sol. Number 3. Asa makita sa eskala ang may mubo nga tono? A. Ubos sa unang linya. B. Ibabaw sa katapusang linya. C. Ikalimang nga linya. D. Wala sa gipilian. Ang sakto nga tubag, A. Ubos sa unang linya. Number 4. Asa makita sa eskala ang may taas nga tono? A. Ubos sa unang linya. B. Ikaduhang linya sa eskala. C. Ikaupat nga linya. D. Wala sa gipilian. Ang saktong tubag, B. Ikaduhang linya sa eskala. Number 5. Unsa nga tono ang anaa sa unang linya? A. Mi. B. So. C. Re. D. Do. Ang saktong tubag, A. Mi. Kay sakto imong mga tubag sa atong buluhaton, isa ka hip hip hooray! Mao kini ang mga sofa silaba sa C major scale gikan sa ubos nga do hangtod sa taas nga do. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Kini ang mga nagkalain-laing caudally hand signs sa music. Do, ubos nga do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, taas nga do. Isulat ang kulang nga pulong sa linya. Ang tono o pitch adunay kaubuson o katason. Adunay taas og ubos nga tono o pitch. Mahimo nato magamit ang lihok sa atong lawas sa pagsusi kung ang
Tono, taas ba o ubos? Ang mga butang pod sa atong palibot anaa pod tono sa ilang mga tingog kung patingugon. Kay natubag nimo ang buluhaton, you're a star. Karon, kantahon nato ang hugas-hugas sa kamot sa tono nga watermelon kaduha. Hugas, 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 hugas sa kamot, face mask atong sulubon, virus atong puuhon, atong batukan ang COVID-19. Hugas, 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 hugas sa kamot, face mask atong sulubon, virus atong puuhon, atong batukan ang COVID-19. Kay niapil ka og kanta, you rock! Kabahin sa unsa man ang kanta. Paghugas sa kamot. Unsay gamiton nimo aron mapuo o mapatay ang mga kagaw ug virus nga nitapot sa imong mga kamot? Tubig, sabon, alkohol, ug anaa pay hand sanitizer. Nganong kinahanglan man manghugas ka sa imong mga kamot gamit ang tubig ug sabon aron mamatay ang mga kagaw ug virus. Sa imong pagkanta, namatikdan ba nimo ang taas ug mubo nga tono? Opo. Balikan nato ang linya sa kanta nga hugas-hugas. Aduna ba kini mubo nga tono? Opo. Natubag ba nimo ang mga pangutana? Kung imong natubag, you are super! Ang tanang tingog nga imong madungog gikan sa tawo, hayop, o mga butang sa palibot, adunay tono o pitch. Duha ka klase ang tono, mahimong taas o high pitch, ug ubos o low pitch. Ang kataason o kaubuson sa tono, mahimo nimong ipasundayag pinaagi sa pagkanta o pagduyog gamit ang instrumentong pangmusika, tambol, piano, ug uban pa. Mamahimo usab ikaw makamugna og tono gamit ang botelya nga gisudlan og tubig ug kutsara ang ibunal niini. Kung puno sa tubig ang botelya, inigbunal nimo niini gamit ang kutsara, imong madungog ang ubos nga tono. Taas usab ang tono nga mahatag kung bunalan sa kutsara ang botelya nga adunay sulod gamay ra nga tubig. Atong tanawon ang video. Okay, I'm gonna play some songs right now. You ready? Now, if you're guessing, that was Twinkle, Twinkle, Little Star. Now, I'm going to play Mary Had a Little Lamb. Tubagon nato ang mga pangutana. 1. Kung puno sa tubig ang botelya, unsay tono nga digduyog nimo sa pagkanta? Ang tubag, ubos. 2. Unsay tono nga giduyog nimo pagkanta kung gamay ra ang sulod nga tubig sa botelya? Ang tubag, taas. 3. Unsay kadaghanon sa tubig sa botelya, diin imong madungog ang taas nga tono? Ang saktong tubag, gamay ra. 4. Kung walay sulod nga tubig ang botelya, makadungog pa ba ka og insaktong tono sa imong pagkanta? Ang tubag? Opo. 5. Unsay kadaghanon sa tubig sa botelya, diin imong madungog ang mubo nga tono niini? Ang tubag? Daghan o hangtod sa mapuno. Kung sakto ang imong mga tubag, impressive ka langga! Karon, kantahon nato ang manglimpyo ta sa tono nga Are You Sleeping? Hugas, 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 hugas sa atong kamot,
sa atong kamot. Likayan ang COVID, likayan ang COVID, manglimpyo ta, manglimpyo ta. Ang alingaw-ngaw o echo, ang tono nga imong madungog kung kita mo singgit sa ibabaw sa bukid o sa mataas nga lugar. Kung unsa ang imong gisinggit, maupod ang mubalik-balik nga tono sa ato. Usa ka pamaagi nga makadungog ta sa simple melodic patterns mao ang pag-echo o pag-awat sa mga tono nga atong nadungog. Ang melodiya molihok sa nagkalain-laing direksyon. Mahimo kining pataas, gikan sa ubos, paingon sa taas nga tono. Mahimo usab kining paubos, gikan sa taas, paingon sa ubos nga tono. Mao kini ang musical staff. Aduna kini 5 ka linya og 4 ka hawan. Ato ang ihapon ang 5 ka linya. 1, 2, 3, 4, 5. Ato ang ihapon ang 4 ka hawan or space. 1, 2, 3, 4. Kini ang mga letter names sa musical staff. E, G, B, D, F sa 5 ka linya. F, A, C, E sa 4 ka hawan. Mao kini ang mga pitch names sa so-fa syllables. Para sa 5 ka linya, mi, sol, ti, re, fa. Para sa 4 ka hawan, fa, la, do, mi. Adunay 2 ka klase nga melodic contour. Una, ascending. Gikan sa ubos nga tono, padulong sa taas nga tono. Ang ubos nga do, naa sa ubos sa unang linya o ledger line. Kini nga porma ang gitawag nga G clef or treble clef. Ang ikaduhang klase sa melodic contour kay descending. Gikan sa taas nga tono, padulong sa ubos nga tono. Pinaagi sa mga gihatag nga mga nota, i-type ang katumbas nga so-fa syllables gikan sa atong skala. Number 1, re. Number 2, fa. Number 3, la. Number 4, do. Number 5, do. Number 6, mi. Number 7, sol. Og number 8, ti. Karon, atong tan-awon ang skala kung kini A, ascending, or B, descending. Unsa ang imong tubag niini? Kung A, ascending ang imong tubag, sakto ka. Unsa imong tubag niini? A, ascending, or B, descending. Kung B, descending ang imong tubag, sakto ka. Kung sakto ang imong mga tubag, you the best palangga. Karon, atong kantahon ang ulog abaga. Ulog abaga, hawak dapi-dapi, tuhod tiil, tuhod tiil. Ulog abaga, hawak dapi-dapi, tuhod tiil, tuhod tiil. Karon, tubagon nato ang mga pangutana mahitungod sa kanta. Una, unsa ang gihisgutan sa kanta? Ang gihisgutan sa kanta kay ulog abaga o mga parte sa lawas. Number 2, unsa man ang sinugdanan nga pulong sa unang linya? Ang sinugdanan nga pulong sa unang linya kay ulo. Number 3, unsa man ang katapusan nga pulong sa katapusan nga linya? Ang katapusan nga pulong sa katapusan nga linya kay tiil. Number 4,
Mahimo ba nimo kining ilihok og ilitok ang unang pulong og katapusan nga linya sa kanta? Ang tubag? Opo. Number 5. Unsay imong gibati pagkahuman og kanta? Ang akong gibati pagkahuman og kanta kay nalipay. Hinumdumi. Ang kanta adunay sinugdanan og katapusang linya or lyrics nga kinahanglan mahibaluan sa mga tahay aron hanay ang pagkanta niini. Kinahanglan litokon og ayo ang mga lyrics sa kanta ug duyugan usab kini sa lihok o interpretasyon para mapadayag ug maayo ang kanta. Ang lihok sa lawas pwedeng gamiton aron ipakita ang sinugdanan o katapusan sa usa ka kanta. Karon, kantahon nato ang langgam. Milupad, milupad ang langgam, ang langgam, ang langgam. Milupad, milupad ang langgam sa iyang salag. Base sa imong gikanta, tubagon nato ang mga mosunod nga pangutana. Una, unsa man ang unang pulong sa sinugdanan sa kanta? Ang unang pulong sa sinugdanan sa kanta kay milupad. Kaduha, unsa may gibuhat sa langgam? Ang gibuhat sa langgam kay milupad. Katulo, unsa ang gihisgutan sa kanta? Ang gihisgutan sa kanta kay ang langgam. Kaupat, unsa man ang katapusang pulong sa kanta? Ang katapusang pulong sa kanta kay salag. Ang ritmo mao ang pulso sa matag kanta. Ang kada ritmo gilangkuban sa mga nota nga adunay mga kompas. Ipakpak nato ang mosunod nga mga nota. 1 2 1 2. Paspason nato og pakpak gamit ang 2/4 time signature. Again. Ang rhythmic ug melodic pattern sa kanta makaporma og disenyo sa musika. Ang mga linya sa kanta mahimong payong similar o managlahi dissimilar ug mapakita pinaagi sa mga porma ug mga lihok sa lawas. Tan-awa ang mga hulagway nga mosunod. Ang unang hulagway nagpakita og A ug B nga skala sa 3/4 time signature. Tan-awa kung giunsa pagporma ang ilang mga nota. Pareho sila, di ba? Kini gitawag natog payong o similar. Sa ubos makita nato ang hulagway sa A ug B nga skala nga naa sa 4/4 time signature. Tan-awa kung unsa ang porma sa ilang mga nota. Managlahi sila, di ba? Ang tawag nato ani kay dissimilar. Buhaton nato kini. Tan-awa ang A ug B nga skala sa 4/4 time signature. Kani ba sila A similar or B dissimilar? Ang tubag? A. Similar. Kay pareho og porma ang ilang mga nota. Tan-awon pod nato kining hulagway sa A ug B nga naa sa 3/4 time signature. Tan-awa ang porma sa ilang mga nota. Kini ba A. Similar or B. Dissimilar? Ang tubag, B. Dissimilar. Managlahi ang mga porma sa nota sa A o B. Kung natubag nimo nga sakto ang mga pangutana, you are awesome! Kini ang natunan nato sa music karong adlaw. Pag-ila sa Kataason ug Kaubuson sa Tono. Pagtubag sa hanay sa tono o pitch nga imong nadunggan pinaagi sa mga lihok sa lawas sa pagkanta o pagpatingog. Pag-ila sa lihok sa melodiya sa nagkalain laing direksyon. Pag-ila sa sinugdanan o katapusan sa kanta
ug pag-ila sa similar ug dissimilar nga mga musical lines. Nalipay ako nga giubanan ko nimo karong adlaw sa atong leksyon. Daghang salamat!